Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa paganungog niini sa mga tawo, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliw po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog daotan? Dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo og panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalo sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunoa, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, musulod siya og mugula ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon.